Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 20, bersikulo 24 ngadto sa 29. Usa sa napulog duha nga mao si Tomas nga ginganlag ang kaluha. Wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an nga nag-ingon, "Nakita namo ang Ginoo." Apan siya miingon kanila, "Gawas kun makita ko ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, ug ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang, ug ikapasulod ko ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako mutuo." 8 ka adlaw tapos niini, ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay, ug si Tomas uban kanila. Ang mga pultahan tinakpan, apan si Jesus mitungha ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon, "Ang kalinaw magauban kaninyo." Ug siya miingon kang Tomas, "Ihikap dinhi ang imong tudlo, ug tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot, ug ipasulod kini sa akong kilid." Ayaw na ni anang pagkadili matinuohon. Hinunua, "Magmatinuohon ka." Og si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Og si Jesus miingon kaniya, "Mituo ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadtong wala na nagpakakita ngani na nagpanuo." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw